So sa kaaw. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Claire. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysayan nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Miracle. Now I find when you smile. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Nga tumatatampo dagdasingan nga Claire. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat nga nisugot ka nga magkita ta din sa park ha. Unsa dito yun mo, Claire? Bahala nini. Arthur. I love you. Oh, Mahal ti ka. mahal ko na ko niya! Uy! Hoy! Asa ka, oy! Paminawas ako! Dili kit paminaw nimo. Kung di ka mo hunog lakaw, Gay, muluhod ko din eh. Og di ko mo baro kung di ko nimo atubangon. Unsa? Oh, Oh, amaw sa daay barog ko na diha. please, ang istorya tagtarong. Sige. Nga nung naglikay mo ka na ko. No, ay napagit ka. Human ko ni confess ni mo, niya ikatawan ko ni mo. Nagtuo ka nga ako mauwaw. Sorry. Sa tinuod lang, ginervyos ko itong pagsulti ni mo eh. Nakalitan ko. O gawa ko kay baon saan ako pag-react. Mga itong nikatawan na lang ko. Kalimti na lang ito kong gisulti. Ha? Hindi pwede. Kay dugay na kay kung musulti unta ni mo sa tinuod. Tinuod? Oh. Ang tinuod. Love ti ka, Claire. Pero mutalaw lang ito basta magatubang ta. Kay mahadlok ko nga ba sinog unsay reaction mo ba? Arthur. Pero karon nga naibaon ako sa imong gibati para nako. Di na yun ako usikan ng kay gayunan. I love you, Claire. I love you too. So, Kita na. Isugot na ka. amaw. Wow, kanino sa sinubdanan sa inyong love story, day, no? Oy, day. Wag ko mag-expect na makauyab yun mi. Sakto tong imong gibuhat, nga nagkinisugit ka nga isulti niya ang tinuod nimong gibati. Ug nagabantay ko, love kini niyang usag-usa. Kaayo, day. Unta, uy mausap na mo. Idili na ako ma-imagine akong kaugalingon nga. Mawa siya na ako. Recorded by X Thunder Gaming. Nga naman na sa Arthur. Ikaw na bang mulabay din sa akong table? Dili mo lang malingi. Claire, in my office, now. Nga naman ka. Wa ka ba mahibaw nga bawal ang may karelasyon nga kauban diri sa tong kumpanya? Sir, kukuan. Wa man ko'y karelasyon, sir. Mo deny ka? Sir, Konsultihan ta kang ganito gan si Arthur nako. Mo deny pagyapon ka. hindi angkon siya. Ano ni angkon man ka? Kaya di ko gusto nga magtago-tago pa ta. Pero, Hanay, kabala ka. Ayaw kabala ka sa atong trabaho. Padayon ka nga magtrabaho din eh. o niya ikaw. Murisan ko. Han, Grabe no, gisakripisyo kini ang iyang trabaho para ninyo. mauliki. Hala, uy, grabe jud kanya ka pinangga, day. O grabe jud siya ka proud nga ikaw iyang uyab. Morning swerte gid kaayo kaniya, day.
mo kinabuhi nga kauban gyud ko nimo hangtod sa hangtod. Uy, nganong dili ko dan? So, sa ato pa, nagiri kay plano nga pakaslan ko. Aw, Pohon. Mauro titubak niya. Puhon ra? Happy anniversary, Han. Here, flowers for you. Oh, wow! May pa-flowers pa ka. Thank you, hon. Unyang gabi pag-ilis og nindot ha. Kay mag-dinner ta. Okay, hon. Hala, basi mag-propose na siya ni mo. Ambot lang ka, ha? Sus, as if wasa ka ma-anxiety, no? Actually, nagduda ko, pero... Siyempre, di lang sa ko gusto mag-assume kay basin unyag madisappoint ra unya ko. Ay, dama oras na, oy. Sure ko. Mag-8 years sagot mo. Sigurado ko nga mag-propose na siya ni mo. Nabusog ra ka? Ay, asan? Thank you kaayo. Of course. Basta ikaw. Asa man ta after mag-dinner? Actually, Han, kanirang dinner akong giplano. Ano kay muli ko sa'yo. May tawasonon pa mo kong trabaho. Okay. Ha? Wala siya mag-propose ni mo gabi, eh? Wa, uy. Ay, mayo ka ni kay... Walang kayo kung mag-expect. Uy, kung mauna pa. Kano sa plano niya mo settle down, uy. Ako pa di mo no, pangutan-una ni mo siya para sure. Day, kapilan ako ng utanan niya bahin na ana. Unya, sa tubag niya. Pohon. Nana silang puko ni mga tubak. Mura kag may planong magpakasal. Han, nga naman kasaba ba ni mo, anak? Kaya ikaw marum kag may gusto, good. Mahal di ka. Pero unsa? Claire, di sa tamang itaglabad, ha? Magtigom sa nagmayo. Una tamang hiskot ang kasal-kasal. Unya, hangtod ka no sa mga mga paabot niya. 8 years na mo niya, wag siya move, mabuhaton. Wa ko'y mahimo. Alay mo sakit mamugos ko. Day, ano ka, uy? Nalipong ko, day. Ha? Pag sure, uy. Okay na ka? Pa-check up ka, ha? Congratulations, you're pregnant. O unsa? Unsa? Mabdos ka? Oh, Nagpiras mo ka, di ba? nako'y nakalagimaan atong... Nagdanghag na ka. Kibaw ka nga di pa ko andam. O, yung sabi gusto ni mo. Laan naman ni. Bakuha na. Unsa? Nabuang na ka? Di pa ka pwedeng mumabdos. Pero ni ana lagi ni. Mabdos na ko. Pag dili ka mo dawat ni bata, bahala ka. Basta kapadayonon ko ni, bisag magbuwag patanduha. Claire, Buotan, pinangga og mahal kaayo ko ni Arthur. Pero mura og wa rin padul nga ng among relasyon kung ako pa ning padayonon. Nawa man tuod siya na ako, pero nalipay ko nga na siya gipiling diri sa akong sabakan. Og enough na ni para na ako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagiting akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Claire nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan, Miracle. And to save your Handumana so sa ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Risa.
Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hanggang kailan? RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Buena Vista, Bohol. Nga tumatatampo nagdasangan nga Riza. I love you, Riza. Friends, Muna tinuod. Ganahan kay ko nimo. May chance pa ko nimo. pwede ba, friends? Ayaw na kong dali-dali Ako sa ningon naon-naon. Okay ra. O mas ako magdali. Adnap ko magpaabot kanus sa kamaluoy na ko. Mao ba? Nanguyab day ang akong amigo nimo. Okay, Arnold. O nga, di mo nang giskot. Wa pa kuya, uy. Nga naman. Nga buutan mo na sa France. Ako pa siyang obserbahan, kuya. Kung tinuod ba gina iyang gugman ako. Riz, dugay-dugay naman ko nanguyab ni mo. Wa pag ka maluoy na ko. Kuan, friends. Kining... Sugtan ng taon ko, Riz. Maluoy ka na ko. Sige na lang, uy. O na. Uyab na ta. Salamat, Riz. Nga naluoy ka na ko. Salamat. Isaad lang gid nako ha. Nga dili ko nimo binuangan. Kaming pabi ako nakasuway og uyab-uyab. Ayaw ka ba ka? Dili ka magmahis yung pagsugot na ko. Mahalon pagkaunti ka. Isaad ko na nimo. Mao day nga malipayon kay to si France nga akong nakitaan. Kay imo na day nga gisugot. Ako na lang siyang gisugot, kuya, uy. Kay naluoy man sa ko niya. Taod-taod na pud ba siyang nanguyab nako. Aw noon na. Dili ba sa ka magmahay ng France nga imong gisugot. Kay buutan masab na. Good luck na sa inyong relasyon ha. Salamat, kuya Arnold. Maayo kay ni anak Karisa. Ngano di ay, ma? Ganihar nagpinaabot nimo imong maguwang. Ngano man, ma? O sa may tuyo ni kuya? Ay ambot lang, duula dito ro mahibaw ka. Kuya, may tuyo ka nako. Mangutaran ako nimo ba? Ano sa man, kuya? Yan may makumakita yun ni France kung magkuyog. Usaban, uyab mo? Kuan, kuya? Tubag. Kinagkauwam. O, kuya. Ngano man di ay, kuya? Ikaw ba? Mayong takagnaw? Tsuraan mo ka? O, nanguyab mo ka ng France, bati mo kinagnaw? Kuya, importante po ganang itsura? Natural, uy. Wa man ko magkinahanglan og gwapo, kuya. Ang ako lang nga, seryosohon ko. Mahalon ko o dili ko binuangan. Ikaw ba tapalungon ti karon? Kung kalibabaan na mo, kung siya resulta na, bating na yung anak. Ibati yung amahan. Kuya, Buwagin ang uyab niyo, ha? Huwag kong payo ng laki, ha? Kita ay kumukuykuyo ka rin. So, bago ito mo, ha? kuya. Lain ba mo magkuwang day? Alagi day, uy. Magilabot man siya kung kasi akong higugbaon. Unya sa may plano nimo day? Imong buwagan si France? Dili, day. Bahala na taon ko sa ako magkuwang. Dili na ko buwagan si France. Duha naman ka semana nga
Wa magpakita si Franz nako. Unsa man kahitabo niya? Wasag ko'y balita niya, day. Nakalitan ko inida. Wa ka tumulargas layo si Franz, day. Asa masig siya mular ka, day? Basig tuwa sa Cebu. Dili day siya mananghit ko'y mularga siya. Mausad. Suway ko na og kontak ang iyang number. Dili gid makontak si Franz. Unsa ba kinahitabo niya? Husto. Ang iyang amigo, si Kuya Arnold. Ako pagutan-on. Basig nahibaw siya kung hain si Franz. Ni aram si Franz din sa atos buhol. Mao ba, kuya? Pero, nganong wa naman lagi siya magpakita na ako. Unya, dili na pod makontak iyang number. Nah, wag gid ko may bawa na ares. Pabuta lang. Basin magpakita ra siya nimo. Pila na kabuhan nga wagin mapakita si Franz na ako. Ganong imo ba nakibuhat ako, Franz? Imo naman kong kibiyaan sa way kong hinungtan. May tingaling imo na lang ng kalimtan si Franz, day. Uy, Day, basig binuang ratong iyanin mo. Move on na, uy. Inapagsikig ko na ako na atong Franz. husto nga akong amiga. Kinahanglan nga akong kalimtan si Franz. Oh, kinsa may ni-chat na ako. Uy, hala. Si Franz. Oh, magkita ta. Pasila ko sa mga buhat. Nga na magpakita ni Maurice. Ngano nabuhat manini mo na ako, Franz? O sabi akong saan mo. Ngano nawa malagkagalit. Tungo sa imong maguwang. Ha? Ngano man, o sabi gibuhat ni Kuya. Iya ka magidapatan? Wa ko niya dapati. Pero, sakit kay gipanultin ako. Franz, Wa siya makagusto nga ako inahimo ni mo uyab. Dili ko parisong duha. unsa? Mao nagpalayo lang ko nimo. Pero, dili na ko kayang kamingaw nimo. Mahino na may kunta ko nimo balik. Franz, Nagkinahanglan ko ni Maurice. Di na magbuwag. Ha? Hatagil ko daing higayon. Love man ko nimo, di ba? oh Franz. Love pa ka na ako. Kung mao, okay na ta. Oh, Salamat. I love you, Risa. I love you too, Franz. Mura kitangat, abi ba na ako dili na ka ni Franz? Ako lang siya gihatagan og laing higayon, day, oy. Kasi kuya mo gudang hinungdan nga wala siya magpakita na ako. Mao ba, day? Nanawag ba lagi ka na ako? May tuyo ka na ako, Franz? Gimingar ko nimo. Hmm? Gara ni mo. Tinood bitaw. Malipay ko kung magkabati ko si mong tingog. O na, matuon ako ni mo. I love you, Risa. I love you too, Franz. Pila naman ron ka semana. Nga wala naman nawag si Franz na ako. Ginoo ko. Basig nakita dapat sila ni Kuya. Huwag ikasabaan siya. Ako siyang tawagan. Sultihi lang gud ko sinungdan. Nga nawa na ka makontak na ako. Busy lang ko, Riz. Unsa may mo nabisihan? Sultihi lang gud ko. Dili bitaw ko masuko. Kuan, Riz. Unsa man, nagkita na sa ni Kuya og iya kang gikasabaan? Wa man. Unya, unsa may magikabisihan? Sultihi na lang gud ko. Unya, dili ka masuko. Dili lagi. Kuan, nabisi ko sa ML. Ha? Mong pasensya ka na, ha? Kung usahay di ko makachat ni mo. Malingaw ko kung duwa sa cellphone. Franz.
Ambot mo sa banang France Riz eh. Magsige nagduwa og email sa siyong cellphone. Hapit na lang gani, dili mo kaon. Maugal ini akong gikagulaan, kuya. Kaya dili naman si makahatag og time na ko. Maski palabi pa niya yung duwa, kinako nga iyang uyap. Ang maayo no? Pagklaruhay mo kung sa iyang palabihon. Ang iyabang duwa nga email o ikaw nga iyang uyab. Sorry, Riz. At alaning karuhan, Franz. Wala naman kay panahon ako, uy. Magsige kong chat ni mo, dili na ka mo reply. Busy man gugo. Busy sa imong duwa. Kuningon ini ang atong sitwasyon. Wala kay panahon na ako. Kay magsige ka nagduwag ML. O mas maayo pa magbuwag na lang ta. Oh, kung mo imong gusto, sige, magbuwag daw. Musugot ka lang? Sakit man pero okay mahimo. Sige, magbuwag daw. Friends. Wa ko magtuo. Nga musugot si Franz nga makigbuwag ko niya. Kani mo, Franz. Kung namati ka man karon, manghinaot ko nga magmalipayon ka sa imong kinabuhi. O kung pinsa tong ganahan nga may kid-friend na ako, mao ni nga akong number. 0967 745 7070 0967 745 7070. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.